magbanta lang ito Mr. Lema to mag-abot Wad, magyapon niya to. ikatawag man daw ko ni mo, Wad. Oh, mayo kay nanakan ako pa trabaho si mo ah. Ano sa Wad? Tawaga tong mga choy dito katong bagong balhin bitaw diri ah. Oh, sige, Wad. Bantay ka na nila. Ingna nga gipatawag sila kagawad kay na ako'y tuyo sila ha. Ah, palayo ko ah. Sige, Wad. Ato sa Wad. Magpaabot ko diri ah. Ayo. Sa mandong. Mga choy, patundo mong kagawad kay nadoy tuyo sa inyo ha. Uy! Ano po ito si Kagawad Suwa? Basig libre na putik shot ani ba? Ay, ako Masyata nito. Kagawad! Shot na ba dito? Shot na ba ni shot? Hindi shot. Masagat naman mo. Shot sa inyong mata. Hindi shot. Mo na kada sa inyo ha kay gipatawag lang kita mo. Nauna nimo shot po dayon. Aw, binomol shot. Aw, may tuyo ni mo Kagawad. Gipatawag ta mo diri kay nangita og trabahante si kapitan patrabaho sa tupad. Ah, trabaho kapuya pula na oy. Ami na mag-shot na wad. Si shot. Parabaho kayo mo no kay sige magpandilin siya sa kuha. Inyo pa nang gitrabaho diri ah. Mo ra gato na mo diri Wad. Nya pila pa sildo na. Aw gamay ra man sweldo 500 ra ang adlaw nya upat ra ka oras trabaho. Eh kung dili mo mangita ko glay. Ayo. Dala lagi. Ayo. Ligdaan no. Sayang iprandit, amo na nang inom. Naa ra man din na di ay. Pero lain pa yato. Unsa man katinood nga kato si Mr. Lim ang nibangka og siya sa inyo katong miyagi. Ah, tinuod ning bangka na shot sa mo ah. Ubuga kay may ato no. Yate yun si Mr. Lim ba? Kahibaw ba mo katong delivery niya sa inyo ha? Oh. Hinirman niya sa kuha kay buntis daw yung asawa. Na. Ang silimoy. Daot gani kay na bantal lang tawanan na kay diadto man ako sa ilaha. Wa na daw dito nagpagbukid na naglikay sa utang. Na. O di ay, inutang ra dito na di ay. Ada ba sa ano nadaog daw siya sa luto. Bubay mo niya? Oh, na. Ang tong klasmita to, bugoy yun. Sige lang kay magkita ram gyud na aga po ni adlaw sa kuha niya. Unsa man magsugod na mo? O sige, sa may trabaho na mo, Wad. Kani ko kabantay mo ning likuran ako. Dili? Ako gawa no. O, sama na mo na. Ngibot mong sagbot, ninyo ning kuan Arizon diri. Mo ra yung trabaho. Ah, dagana pud ana Wad uy. Reklamador man kay ka trabaho kanino. Wad, di ba sa barangay man na trabaho? Anong gipatrabaho man mo sa mua? Unsa nga buot may noon mo ako gikagawad no. Ug kung sa ipatrabaho ko sa inyo ha, tunganan ninyo dito. Binuang man na imong Wad. Dapat sa barangay may magtrabaho dili sa imong tuggaran. Magbuot na may noon mas kagawad sa mga trabaho, may tawag line. Tara. Tara. Trabaho ka mo dito. Liyok ka. Kali mo nga tunganan ni. Maring! Buiset ning lawan eh. Oh, kamusta man Maring? No, saan ang ka nga? High blood makay ka. Kayo pa sa kabuntagon na buisit na kuha na atong kagawad. Ano mo po daw sa lista na nagkagawad si Muha? Liman ka kadugadugan na nakuha ng lugaran ni Wadyo ko gikuha na tupad. Hala, ako po ba wala ko natagan. Kusog pa kayo kumubayanihan ng barangay pero Wadyo ko nakuha. Bitaw no nakabantay di ka di ay. Pilit nila mga abroad ang mga anak, mga pulis, mga professional. Mga dool sa endugan ang ginapili. Siguro no mga paryente mo. Pilihan ka wala. Wala, uy. Shit, ato Sige, kakakot ko na ano. atong protestahan. Tara. Galawgaw. Oh, may damang dribay. Tanong nga, silig dia. O ikaw pamunit dia. Nakusam ka dia, murom kang nangitag dabang buanga ka. Wad. O unsa man? Ima gining tugaran diri. Ako nakapalit ani. Kato pa ning 2020 na ako napalit ning iriyahan ni. Kuha gid sa mga area Wad no. Aw simpre ako pa. Nya pila pipalit man ni Wad? Aw 1,000 ang sako ni. Tersako. Kuha ni buti oy. O ganing gipalit na ako guys, tambayangan ako ba. Pero taysa, gisulayan ra ko nimo ba trabaho na dito. Daming pikap. Dito ko ganing mga buangan ni. Patay na yung style ni mo. Balik-balik yung salbot niya. Ano nga ba? O unsa man? Pila kong trabaho drawad, bay. Pang-snack lang. Pang-snack. Oh. Tama ni matali. Nya okay ra sa inyo papilo ni. Oh, sige. Mao man ni dayon ba? Ali, tabangi mo diri no, dali. O lakaw tabangan sila. Kung tarong ang trabaho diha. Oh. Wala diri Prino, tabangin ko trick punit. Nagkuha mo ako ni gagmay. Prino. Panguyin nila yung snack si Kagawad kay gutom na kay ba. Ngayon na kami diri. Ipanguyin dito, panguyin. Kagawad. O nga may problema nimo. Way, snack na, Wad. Gutom na kayo ba? Nak. Pag ko mga nabot, wa pa kayo nanawgawan nimong kamot. Mga yun na din kay snack. Kaniyo, snack ka na busog juga aning buanga ka. Ah, lainang kagawad eh. Di man muhatag. Pamunit sa diha Trino kay way libre snack diri ah. Ya raman ka. May buntag, Wad. May buntag. May buntag sa inyo ha, Linda. Naalala ko tayo kasakit, Wad ba nga gusto ipagawas karon Wad. Uy, unsa man na? Dugay na kayo ni sa mong dugan kagawad.
Dugay na kami diri sa barangay Kagawad pero wala kami nakuha sa tupad. Oh, wa jud miskang piso. Ano yung maguna siya? Linda sila, maguna nakauna niya. Lukoy po ni ba, way mga trabaho. Ay di gyud gipampili ni mo imong doon sa mundughan. Dili. Dumaring no? Uy, Wad parehara mi mga katawhan ani barangay Wad pero wala kay action. Wa gyud. Mga suod na sa imong dughan imong ginapili sa tupad. Mao. sino mga sukod pa tak? Naman mo. Kaila ko ana kana. Kini mga bataan na. Kanada ang amahan ana. Kita ka nakagawad ka ng marag tumboy. Japan ang papa ana. Imo man nagipampili. Kini Wad kani isa na ka itom Wad Kaila ko ana Wad. Dako kay nagbabuyan sa Digos. Ang ginapabalik diyan ang baboy kablo kaon sa. Double dead naman. Puro kaming yapon. Ani mo guna lukoy man pud mga bata kay nihangyo sa ko ba. Napod biya mga pamilya ilang mga igsuno bisag abroad na nagyapon na sila yung mga obligasyon nila ha. Nya kami ani Wad. Matigulan na lami ani nga marites. Wala Oo. nang gikaon. Wa mi gikaon among utang kagawad. Kung nanawa daw, pa na yung pasok sa reso. Among utang kagawad nagsanga-sanga na ba ya? Na pasensya na gud mo na unsaon man ingo mas kapitan sa kuwa nga tulo ra gyud yung kinahanglan diri ah. Gipahangyo ra gyud ako ng isa no. Kanya kami ani, di mi pwede mahangyo. Mao. Di mi butante. Na pasensya gyud ko ani na lang. Basindik sunod bulan na ipanghatag ayuda ang atong barangay diri ah. Pabutan lang ninyo ah. Unsa man ni Wad, sunod bulan pa mi mukaon ani. Na ako'y mga anak dyan, eskwela pa private. Huna-huna apol mi kagawad. Basig nakalimot ka. Magkita ra ta sa tumi sa bulpin kagawad. Kunya mo to kagawad ha, di man niya mong gingon. Ana. Hinumdumi hapit ang eleksyon. Hapit na. Basig nakalimot ka. So gimaha gyud aning mga chismosa diri ah. Oh, mga tatalaman mo trabaho. Mga chismoso pugay mo.